Nangandam na ang Davao City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga posibleng epekto sa low pressure area sa syudad. Labi pa nga ubay-ubay ka mga barangay ang bahaunon sa lungsod. Ano ang report ni Jandy Esteban? Base sa weather forecast sa Pag-asa, posibleng mamahimong bagyo ang low pressure area nga anaa 810 kilometers sa sidlakang bahin sa Mindanao. Ang trough o extension sa mong LPA ang nagpaulan sa Davao Region o gubang parte sa Mindanao. Bisan wala pa'y direktang epekto sa Davao City, andam daw si Rhea, labi na kung mukusog ang ulan. Sanglit daplin lang sila sa sapa sa bangkiruhan sa Barangay 5A. O once nga mo ulan jud sa bukid, nya wala pa manggod siya na dike mo na nga andam na gyud mi once nga mudako ang tubig. Ang Barangay Council nakaandam sab sa posibleng dala sa pagdaot sa panahon. Always may mga responder na always nakaandam, nagarubing na siya every night. Nakunay mga abiso po sa CDRM mo. So always may preparado may tanan. Ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office naka-alerto labi na sa pagmonitor sa mga flood o landslide-prone areas. Dinhi sa Operation Center sa CDRRMO, 24/7 ang ilahang pagmonitor sa mga kasapaan o coastal areas sa Davao City. Pinaagi sa kuha sa ilahang high-quality CCTV camera. Ilabi na atol sa pagdaot sa panahon. Anaa sa pulo ka 360 camera ang aktibo nga maoy nakatutok sa posibleng epekto sa kusog nga pag-uwan. Naka-standby na sab ang ilang mga ekipo o responders. I-alert nato gyud ang ato ang mga kaigsuonan diya sa kining mga nagpuyo ining mga especially kining nasa mga big tributaries nato no kining dagkong sapa in Davao City nga always gina sila nga maapektuhan kung adunay mga kusog nga mga pag-ulan especially sa dito sa atong upstream area. Gipahimang nuan sab sa CDRRMO ang mga residente nga mutuman panahon nga kinahanglang muhikling aron masiguro ang ilang kaluwasan. Dili gyud nato na malikayan no kay naamang gud tong mga kaigsuonan nato nga usahay mo contest man gud sila sa atong ginapatuman na preemptive evacuations. And ato silang ginapasabot nga dapat mutuman sila kay ngano man kita man gud ang nakabalo kung unsa ka kusog ang volume sa tubig nga moabot din na sila ha kay because naamang gud mga monitoring gibutang sa taas. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.